Hello guys, good morning. Ning tayo mga guys ni ata sa pagatpatan. Kanhi nga among gipuy-an guys, mao ni ang pagatpatan. Taon-taon na may ani namuyo guys. Mga 30 years man tingali. Kay 1994 pa ko ani guys. Nya ko na gud ron 2005 na ron. So, taas-taas na nga panahon nga naami nakapuyo aning dapita. So, may duaw ko guys. Dapong suroy-suroy, panginhas, unsa na may mo nato ani. Pero, subo lang palandungon guys, kay lapok madi akong agian. Gabaha madi gabi guys. So, gikan sa amo padong dapita guys, ako dyan yung gibaklay. Nagpalain ko guys, diri ko sa may kakahuyan kay Domingo man. Di man po ko kalakaw kaayog layo, ako ram usa. Dinhila kong dapita guys. Nahangop na kong dapita ni guys, pero daghang magapatukar ani og kuan kanang sounds. Murag bibo sila ani guys. Pero wa ko moduol sa mga kabayan na ni ara ko aring lapyahan. Gusto mo akong naong ani guys, kay bisag gamay o kita kinhason kaha natabunan sa mga lapok guys, kay gaba malay gabi wa makita ang mga kinhason nga kanang gagmay mga tapusok bitaw guys. Tapusok man amo ang panginhason ang lapita, wa may lain. Mga alas 2 matingali ni guys, ara pag yung inita. Wa pa ko makagawas dito sa may hunasan guys, dito sa atubang kay init lagi. Naglikay kog init pagkakaron guys. O niara ko sud aning kakahuyan. Suroy-suroy ko aning dapita. Nahangop na ko aning dapita guys, kay tiobay pila nakatuig mi ani. Ang mga bata din gyud ga tubo guys, din sila nagdako. Anto na lang nangaminyo ang uban ako mga bata guys. Sige dyan akong lili ani guys, ug asa dyan kinhason. Handot kay tan-aw ng iyahang view guys, kay tungod sa mga dagkong pagatpat na guys. Maghinay likaglakaw kay daghamang duo, mo ni duo guys kanang tuod sa mga kahoy ba pagatpat. Kay nung dumo sa una guys ang mga takob og mga tsuktong. Ano siya guys, pangawaon. Suri-suri lagi, kuha yung kita kinhason. Kumang kuilaing mahibaw ang kinason guys, kanira mang daw-daw. Tapusok. Mura man di managan guys, mo anang nahibong juko kay waan juko kita og tapusok ani. Ang ngayon magud sunuban guys ang tapusok. Dili kay dako ning maong aning pagatpatan guys, mo ni isla nga Tauban. Punsan Tauban ni siya guys. Dito na ni sa kalubihan. Wa po ni siya maisla guys, kanang murara na siya og daplin sa baybayon na nga gitugkan og daghan kaayong mga kahoy. Kining kahoya guys sa una sa din mama ni among dungguanan. Ani ikot na mo ang mga sakayan ani guys kung panahon sa taob na. Kining duha ka kahoy ani jud na mo ibutang among sakayan ani ipundo. Ani na mo ihikot kay
liso na po og ibutang dito sa may kakahoyan, mosabod naman di dinaan ni luag man kaadyo og taob di lugar kay sakayan ani maga utaw-utaw guys. So ani jud ibili ni Bert ang iyang sakayan. Sagi kayon kuno sa unahan guys, ara pag yung inita. Ni silong pagjuguan yung mga punuan sa kahoy guys kay dili pa maayo igawas. Arang bagyong inita guys. Wala lang po ko padung dito sa may unahan guys kay medyo haubo lagi kay baha man kagabi eh. Mo nang wadyo ko mo adto dito sa may unahan. Di ader ko sa may panas-panas guys. Nagpa-picture. Nagpa-picture po ko panagsa guys. O kalayo si Ginoo nakagawas na jud ko guys. Niya na ko aring may hunasan. Mga na porma sa pagatpatan guys. O gato jud makita ang entero pagatpatan. Mo na siya view guys oh. Dili na po ko sa hunasan guys. Nangita na po ko og kanang mga bat. Ang bot ba, wa man jud kita pug bat. Pero gipanugsog ko guys. Pasensya na mo guys, ug maura pilingon ako karong hapon na. Ug ako mo yun guys, daghan kayong salamat. Bye-bye.